The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. John 8:32, ye shall know the truth, and the truth shall make you free. John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. John 3:18, he who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. John 3:36, he who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abideth on him. Hebrews 9:27, it is appointed unto men once to die, and after this, the judgment. Before we start our Bible study, kinahanglan nga itong susihon itong tagsatag sa kalag kung pa kita mga sala nga nagpabilin nga kini kung dili nato isugid ngadto sa tubangan sa Dios kamahan, kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa 1 John 1:9, nagamando ka nato, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, ang imong buhaton dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang imong pagdawat, pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong personal nga Dios ug manluluwas. Acts 16:31, nagkanayon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa, magampot ta sa ilong. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo ninilain na sa ngay gayon. Diin kami magapadayon sa pagtuon sa imong pulong, bani kami karon, pinagi sa pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo sa tanan nimong kamaturan, tangtanga mga babagan niya sa mong nauna, aron kami makapunting lamang sa imong ikatudlo ka namo, nining adlaw. Salamat. Nining among Bible study, pinagi sa YouTube. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo, fellow believers, welcome all of you. Yan usab kita sa atong padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, niya pakita nining atong uluhan nga gitunan, the most fantastic life on earth. So, mao kini ang atong uluhan nga manindot kayong pag-isgutan kay may kalabutan kini sa atong kinabuhi dinhi dining kalibutan na karon samtang nagaandam kita sa atong tagsa kakalag alang sa higayon, either physical death nga mudangat kanato or the rapture, ang pagsapgaw sa simbahan. Busa agi pangandam kini
ning atong ginabuhat adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Okay, padayon ta sa atong bibiyaan kagahapon, atong gihisgutan kadtong kamayungdanon sa pulong sa Dios sa kinabuhi sa magtotoo. Kay dili kita makapuyo nining maong mabulokon, labing mabulokon nga matang sa pagkinabuhi dinhi sa yuta kung wala kita'y pulong sa Dios. It is God the Holy Spirit who teaches the truth, o He is also the one who metabolizes Bible doctrine. Dili kita ng mga magtotoo. By way of allowing Him through positive volition and putting faith to the doctrine nga atong nakatunan. Timan ang atong slogan, ang atong ministry, Operation SLBA, Study, Learn, Believe, and Apply. So, mao kini ang process nga kita makakinabuhi nini maong matang sa mabulokon, dili lang kay mabulokon, labing mabulokong matang sa pagkinabuhi. Now, ikaw nga negatibo, dili gyud ka makapahimulos nini. Now, the original nga pulong sa child, anak nga bata, huyos. Ang Grigo nga pulong, huyos. Kini nagpasabot, child of God due to regeneration. So, due to regeneration, pagpakatao, pag-usab. Matod pa sa Juan 3:3 o 3:7. Now, dinhi sa 1 John 3:10, ang gihisgutan dinhi, dili huyos is not used here. What is used here is teknon. Teknon nga ambot pasabot child gihapon, inagak, gitudluan, tinudluan, pupil, student, disciple. So this verse talks about believers, mga magtotoo. Dihaw sa Galatia 5:25, kanang original nga pulong, Grigong pulong is stoikeo. Stoikeo, nagkahulugan kining led by the Holy Spirit. Then we have to walk in, pasabot niya na march in step with the Holy Spirit, in cadence with the Holy Spirit. Again, there are two kinds of divine punishment. Ato lang ito na, law of volitional responsibility o divine discipline. Now, Galatians 5 again, apan diya sa versikulo 16 o ngadto sa 18, but I say, walk by the Spirit. Ang buot sa buot na ng walk, peripateo, paggawi. But if you are led by the Spirit, you are not under the law. O kanibot na sabot. So na nila ni pahimutang sa imperative mood, it's a mood of command, pagmando. But kini nag-aagad gyapon sa kabubuton sa magtotoo, whether he walks by the Spirit or by his flesh, old sin nature. So it's a matter of choice again. So this is a conflict na ay panagbangi tali sa Espiritu Santo o sa kinaiyang makasasala. Now, as we know, carnality and spirituality are mutually exclusive, and they are in opposition to one another. Therefore, they are mutually exclusive. We are either spiritual or carnal. Why tunga niya na? It's either or. So, spirituality, ang pagka-spiritual is not something we feel. Dili na to kinima kanang bation. No. It's all in our mind. Dini sa atong panghuna-huna. That's why kita gimanduan sa paglukop nini nga atong panghuna-huna sa huna-huna ni Kristo. 1 Corinthians 2:16. Kay
kung watay pulong sa Dios in the mentality, sa atong mentality, pangunahuna, we cannot walk by the Spirit. Dili yun. Since wala may Sofia ka ng maong magtotoo because sa iyang pagka-negatibo, he is only living inside the cosmic dynasphere. Basta, tuwari siya mapuyo dito sa pikas nga, dapit nga may gahom. Apan ka na gahom, maiyahang satanas. So, Matthew 5:17, do not think that I came to destroy the law of the prophets. I did not come to destroy, but to fulfill. Si Jesu Cristo may nagsulti niya na. Diya usab sa Roma 8:14, for as many as are led by the Spirit of God, these are sons of God. Now, without the word nga tuyok-tuyok na diya sa atong panimot that is circulating in the stream of our consciousness, ang usa ka magtotoo, dili siya makagawi by the Spirit. Sanglit ang Espiritu Santo first, just depends upon the Word of God nga na diha sa kalag sa maong magtotoo. Diya sa John 1:12 also, but as many as received Him, to them He gave the right to become children of God, to those who believe in His name. Kanang child diha, teknon. Okay? Dili huyos. Teknon. Diha sa 1 John 3:10, in this, the children of God and the children of the devil are manifest. Now, kining children of the devil, carnal believers ni. Whoever does not practice righteousness is not of God, nor is he who does not love his brother. Now, adto na po tabalik sa Galatia 5:25. Live, panagawi, kinabuhiya, zao, Z-A-O. Live by the Holy Spirit. Then, we also have to walk, march in step with the Holy Spirit. Now, kining walk dinhi is stoikeo. Ang nakahulugan kini to live in conformity with the prescribed rule, ang mga prinsipyo sa Diyos. Ang peripateo, nagkahulugan kini to live the life that is normal to you or customary. Kung sa man ang customary o normal sa magtutuong panagawi, espiritual. Ang iyang pagka-espirituhanon, mao kini hinungdan nga ang pulong sa Dios is very, very important sa kinabuhi sa matag magtutuo. Aron nga siya makapanagawi pinaagi sa Espiritu Santo and not to be led by the flesh, old sin nature. Sabtagina. However, ang usa ka magtutuo nga anaa sa gitawag natong perpetual carnality, just commit the sins listed in Galatians 5:18-21. Apan, ayaw say pa nga kini mga tawhana as unbelievers. Mga di magtutuo maguni sila. Don't mistake these people as unbelievers to all. Ayaw say pa sila. Tingali mong pagdahong mga kini sila mga di magtutuo. No, they are believers. Karnal lang. Sabta gina. Mga magtutuo. Luwas. Apan mga karnal. So, they are saved because they are believers. However, dili na to ang ngayon kalimtan ang recovery technique sa 1 John 1:9. Gitawag na to otherwise divine eraser. Kaya pagpa muna sa itong mga sala. 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us
from all unrighteousness. Now, what can you say about the last part of Galatians 5:21? That those who practice such things will not inherit the kingdom of God. Pasabot. Can believers who are carnal inherit the kingdom of God? Now, John 1:12. Nagisugot kinig teknon, pupil, student, disciple, child, anak. Galatians 5:25 again. Live by the Spirit. Paggawi. Nagkinabuhi. Zao. Z-A-O. Now, let us remember that sa matagi gayon, nga ang usa ka magtutuo, magapadayon sa pagsalikway sa rebound, ang pagsugid sa mga sala, o ana siya sa perpetual carnality. Ang pagpantun sa Dios, ang disiplina sa Dios, musamot kini og kabugat, it becomes more unbearable alang sa karnal nga magtutuo. Now, kining kingdom of God, naghisgot kini og inheritance that we believers receive at phase 3. Ato ra ba ning madawat dito sa ikaduhang kanang bahin sa plano sa Dios. Phase 3, dito na sa eternidad sa langit. Ang eternal life, we inherit this kanusa sa panahon sa kaluwasan, sa panahon nga kita naluwas at the point of salvation. Now, ang diferensya o kalahian tali sa kingdom of God o eternal life niya, ang kingdom of God is the eternal state of church-age believers. Mao ni ang kahimtang nga dayon sa mga sakop sa katuigan sa simbahan ng mga magtutuo. Ang eternal life is the eternal state of all believers. Tanan nga mga magtutuo sa tanang mga katuigan. All dispensations. That's eternal life. Now, naiuban pa mang yung mga magtutuo nga dili makadawat nining maong doktrina. Once saved, always saved. Kani bang eternal security, wagid sila maka-amgo nga mao man ang kamatuoran nga once saved. Inikalwas, gini mo, luwas ka na. Nothing a believer can do to lose his salvation. Wala. Now, ato naman yung isgutan kining tulo ka mga mini nga mga konklusyon sa mga magtutuo bahin sa sala. Okay, ang una niini, ang sala kuno sa kinabuhis magtutuo nagkahulugan kining dili ko luwas. Mao ni una nga sayop nga konklusyon. Ang sala sa kinabuhis magtutuo nagkahulugan dili siya luwas. Mao ni una. Ikaduha, ang sala sa kinabuhis magtutuo nagkahulugan og kinahanglan ako pang dugangan ang pagtuo kang Kristo una ko maluwas. Ehemplo, mga penitensya, kanang pagsakit sa kaugalingon, pag-angkon og indulhensya, etc. So, muna ikaduhang sayop na konklusyon. Ikatulo, ang sala sa kinabuhis magtutuo nagkahulugan akong nawa ang akong kaluwasan. Nawa ang akong kaluwasan tungod kay nakabuhat kog mga sala. Di mo ni false conclusions. Akong balikon. The three false conclusions of believers regarding sin. Sin in the life means I am not saved. Number one. Number two,
Sin in the life means I must add something to faith in Christ before I am saved. Example, penitence. Ikatulo, sin in the life means I have lost my salvation because I committed sins. Kining tulo, puros mga sayop, mga konklusyon. Okay? So I hope you na nag-suwat there sa mong notebook. Now, will not inherit the kingdom of God. Sabi po pasabot, kini na kulugan o pagkawagtang sa iyang panlundon. Escrow blessings. Muna po pasabot sa will not inherit the kingdom of God. So ayun na rin ha. Kung makatagbo nga ni ka, makasugat ka ni ining giingog ka ng will not inherit the kingdom of God, kana nagpasabot nga mawagtang ang imong kanang panlundon. Laing nga nini is escrow blessings. Now, we will all inherit eternal life. Ang buto sabot, we will never lose eternal life. Okay, we will all inherit eternal life. So we will never lose eternal life. Romans 14:12, we shall all give an account to God. Kita'y tanan, tagsa ka na to individually. Matago sa ka na to manubag sa Diyos. Okay, we will give an account. Inumduman yun nato kadtong katlo ag siyam kagingog irrevocable assets. Di na mabakwi nga mga kasangkapan, mga kaayuhan na atong nadawat niya itong higayon nga kita naluwas. Naiusa diha nga revocable. May mong mabakwi. Unsa man na? Rebound. Alang sa pagka-spiritual. See? Inheritance, unsa may sabot? This is related to the kingdom of God. Escrow blessings. Kita nga magtotoo will inherit eternal life. Tungod kay kita nga magtotoo, bahin na kita sa harianong panimalay sa Diyos. So, ana kita'y panulundon. But why is it that not all believers inherit the kingdom of God? Why? Because dunay mga lagda nga pagasundon. Rules have to be followed. A process to be able to inherit meaning escrow blessings. Kaya kita mga magtuligan, duan man ta sa pagtubo spiritually and reach spiritual maturity. So, dito sa langit, ana atay gitawag og Museum of Heaven. Okay? Ang Museum of Heaven nato dito sa langit, nagahuwat ka nato, tagsa-tagsa ka nato mga magtutan, nagahuwat, full of inheritance, riches. Apan kinsa may magdawat din. Only winner believers can receive those. Loy ang mga di magtotoo. Dilikit di magtotoo. Ang mga negatibo. Adtong mga karnal, mga reversionista. Wa man sila matunong sa plano sa Dios. Wa man sila mosunod sa protocol ng plano sa Dios. Therefore, wa sila magakinabuhi nini atong ginatunan nga labing mabulukon nga matang sa pagkinabuhi dinhi sa yuta. Wala. They never experienced that. Tungod sa ilang pagka-negatibo. Now, di ba niya, ang imong pagkakristuhanon, dili ni garantiya na di na ka makasala. It's not a guarantee that you will not sin anymore. As long as your old sin nature is in you, ana diya sa
tanang sildar bagyo sa imong lawas, gikas tumoy sa imong buhok, hangtod sa tumoy usab sa imong lapalapa, na adi ay kinaiyang magasasala nga mo ni maganudnud ka na to sa pagbuhat og sala. So as long as your old sin nature is in you, you will still commit personal sins. Now only the Lord Jesus Christ never sinned while He was on earth. Siya ra gyud. He was sinless. Huwag yun siya kanang nabuhat nga bisag gamay sala. Wala. Huwag yun siya alama gani. Nainon lang na to kana. That is language of accommodation nga wa siya alamag may tungod og sala. Now, Galatians 5:19-21, kining maong mga sala nga itong isgutan, gibuhat kini sa mga magtotoo. These sins are committed by believers. Kini nagpasabot, nagpaila, nga there are believers who can do those things mentioned ni ining maong mga bersikulo. Galatia 5:19-21. But despite all this, a believer's salvation is intact. Diba na yun na? Di yun na mawagtang, dili yun na matandog ang imong kalwasan. Diba na? Okay, unsa katutong kingdom of God? Tubang, it is the eternal state of believers. What does will not inherit the kingdom of God mean? Unsa but pasabot? Tubag, it is rewards that is meant here. Ang mga ganti. Prinsipyo, not a single sin was not forgiven at the cross. Nakadungog ka? Why bisag gamay sala ang wa mapasaylo dito sa cross? All were forgiven. Kitang tanang mga magtotoo will inherit the kingdom of God, will receive rewards based on our production. Numdum kas duha ka klaseng production. Kabubuton ba sa Diyos nga, we become productive sa itong kinabuhing Kristohanon. Duha ka klaseng production, human production o divine production. Human good o divine good. Unsa man ang divine good? Diyos nun nga mga maayong binuhatan. Mga maayong binuhatan nga gibuhat dito sa sulod sa operational divine danosphere. Mao kanay divine good. O kini gitandi diha sa Korinto nga pilak, bulawan ug mahalon nga mga bato. Sunugo na nimo, imo nang duslitag kayo. Masunog ba na? Dili. They are non-combustible. O kinira maong klaseng mga mayong binuhatan nga pagagantihan dito sa eternidad. Apan kadtong mga mayong binuhatan nga gibuhat sa magtotoo dito sa gawas but pasabot dito sa cosmic danosphere ug dili sa dapit nga may gahom sa Dios. Therefore kadtong mga buhata nahug lamang kadtong mga tawhanon nga mga maayong binuhatan. Gitandi gihapon ka sa Korinto, kahoy ko gonda kami duslita na nimo sila og sunog dayon. Maog daw mao nay giingog combustible. So unsa may gantihan? Nasunog man, ugdaw man. Wala. Dili magantihan. So muna, there's going to be evaluation during the Bema seat or unsa kanang human gyud sa rapture mubanos kining gitawag og Bema seat, judgment seat of Christ, ug ipangapod-apod na dito ang mga ganti. Now, Galatians 3:26,
By faith in Christ, you became children of God. So, unsa ti diferensya sa huyos o teknon? Huyos, of course, anak, mata, nga gamay. Teknon, being trained, being guided, children of God. Okay? As many as received him, gave he the power to become children of God. Mo ni teknon. Unsay tuyo sa great power experiment. Ato naman ni gitunan taon-taon na. Unsay tuyo? Ang tuyo, ang tubag, so we can utilize the assets that Christ used samtang dinhi siya sa kalibutan, which made him a winner. So, Ephesians 1:11, Ephesians 1:3, God provides every believer this inheritance. Katong mga panulundon. A believer receives this inheritance due to his capacity to receive. Nana siya katakos. Romans 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Ang Diyos, buot nga kita mahimong victorious winner believers. Revelation 3:12 that talks about overcomer and victorious. 1 Corinthians 3:8 na ay mga ganti without end. Wa na'y katapusan kini nga imong mapahimosnan. Di pa ka gusto niya na. So, bisan diag niya patanin ng kalibutan na, gidumana ni Satanas, mahimo kita makakinabuhi. Ining labing mabulok kong panginabuhi, matang sa kinabuhi. Nga, ato kalong gitunan. O, kini, of course, tugbangan kini dito na sa eternidad. Yan dama na kita og lawak. God has already prepared a room for us. A house nga di pariyag ginamagtao dili hangtod na kanas kahangturan ikaw magakinabuhi magapahimulos niini. Now Ephesians 1:18, inheritance will remain on deposit, riches of the glory of his inheritance in the saints. Diba din na Efeso 1:18. Ug iya usab sa Efeso 1:3 ug 11 naghisgot usab ka nag mga panalangin, inheritance. So mo na nga mando sa pulong sa Dios, Colosas 3:1-2, do not store up treasures on earth. Instead, store up treasures in heaven. Now, Colossians 3:1, imperative, keep seeking the things that are above. Set your mind. Muni mando sa Colossus 3:1-2. Imperative, mando ka na. Keep seeking the things that are above. Colossians 2:2-3. Ang atong gitun-an karon nga mga doktrina gitawag kini mystery doctrines of the church age. Nagisgutan niya mga riches, all of those. Atong madawat na unya dito sa eternidad. Kining riches nga gisgutan niya, nagkahulugan og pulong sa Dios nga na-metabolize. What does will not inherit the kingdom of God mean? That's inheritance, riches, the crowns, mga purong-purong, mga ganti, rewards. Ang pulong sa Diyos na kanayon, hold tight the riches that you already have because I am coming soon. Insan ang sulti na si Ginoong Jesucristo. If you are already in heaven and you failed, napakyas ka sa pagtuman sa plano sa Diyos sa imong kinabuhi, which is spiritual life, for your life, and you did not utilize God's assets,
ang imong inheritance only becomes a memorial in the Museum of Heaven. Handumanan na lang. Nakadungog ka ba? Dili nimo madawat. Handumanan ra. Unya, ang grabe pa ka labay-labay ka niya ng imong Museum of Heaven, muli tingali ka sa batong ako untang lawatunon, tuwa, imo makita, magsig kag kagot sa imong ngipon, tingali si kag mahay, pastilan, sipyat yung kula. Now, ang Diyos dilibot nga ikaw mong sipyat, samtang buhi ka pa, nagaginawa ka pa, pahimusli, kini. Padayon sa imong spiritual momentum, sibog na tusunahan, liguna ka niyong pagtuo, imong pagsalig sa Diyos, imong gugma sa Diyos, padayon sa imong unique spiritual life, magiandam gitagana sa Diyos alang sa imong pagkinabuhi niya na. So, bisan di ay din patas kalibutan, buot ang Diyos nga kita magmalipayon, magpahimulos ni ining maong labing mabulukon nga kinabuhi dinhi sa yuta. The most fantastic life on earth. Now, you see, mando sa Diyos, hold tight. Yes, sa Revelation 3:11. Hold tight. Gunitig na, hugot what you already have, lest you lose it. Yung lose it, kining divine good. Ayaw. Kaya bini mo, ang matag magtotoo nga kanang iyong tumong, every believer's goal, mao ang pagtuman sa protokolo nga plano sa Dios ug sa produce og divine good, God's riches, kay kini ang magahimaya sa Dios. Riches of wisdom, bahandi sa kaalam, is every believer's goal. Morning, sige tagtuon, kat-on, tuo, gamit sa pulong sa Dios. Huwag yo'y luna ang paghunong nini. Padayon na yun. Be consistent, persistent, regular sa imong pagtuon, pagpakaon sa imong kalag. Hangtod magatubo na kini spiritually o magkabot na gyud. Yan ang normal nga pagkinabuhi is magtotoo. To reach spiritual maturity is normality to every believer. Not to grow up spiritually is abnormality. Kasabot ka. So kataghan sa itong mga iso, mga magtutuwa, manggitubo, nagkinabuhi sila o dili normal. You see? Every divine God produced by a believer, anay equivalent reward. A believer's inheritance is in the kingdom of God. So let us remember, duman ginato, that we are living in the church age period, an age of equal privileges and equal opportunities. Ang usa ka magtutuong negatibos pulo sa Dios will really, surely become a loser believer. Although, luwa siya. A loser believer, when he goes to the eternal state, loses not his salvation, but his rewards. Thus, these rewards only become an eternal memorial for him. Handumanan. Romans 8:16-17, the Holy Spirit is very important in the life of a believer. Otherwise, that believer would not experience God's power. Dili. You are teknon, trained, disciplined, guided by God only
if God the Holy Spirit works in a believer's life. Diha sa Acts 1:8, you will receive power when the Holy Spirit comes on you. Experience life beyond gnosis. Sinatia ang kinabuhi, labaw pa, sobra pa sa gnosis. Sabi ni mo, salvation by faith alone in Christ alone is minimum. Apan beyond salvation is maximum tungod sa iyang dagko ng mga assets. John 10:28, I give them eternal life and they shall never perish. No one can snatch them out of my hand. Nah. We believers in Christ are Christ's inheritance. Kita mga panulundon ni Jesucristo. But we are joint heirs of Christ. Kitang tanang mga magtutuo na nag-iya o kanang angay-angay nga mga pribilehiyo o angay-angay nga mga oportunidad. And we have to accomplish the requirements to receive our escrow blessings here and hereafter. We are either losers or winners in this life and the next. Yes, kita ra gyud ang nagahimo natong mananaog or bildiro. It's a matter of choice. So diha sa 1 Corinthians 3:12-13, isgutan dihang bahin sa evaluation time for believers. Dokimadzo, to evaluate. Mao ni ang Grigong pulong. Ang evaluate sa Bisaya ato ni ihubad, mao ang pagtasal. Now, tungod sa kabuton sa tao, a believer can either be a winner or a loser. Gusto? It's a matter of choice then. Thus, labihan sa pagkamayong danon, alas magtutuo nga iyang lukpon ng iyang pangunahuna sa pulong sa Dios in his mind, Sophia. Remember to take in the mind of Christ, 1 Corinthians 2:16. Romans 14:12, we shall all give an account to God. Manubang kita nga to sa Diyos, tagsa ka na to. Kung yan ang higayon na sa pagtasal, panahon sa pagtasal, evaluation time, si Ginoong Jesucristo will ask us, did you imitate me while you were in the world? Nagma-inawaton ka ba kanako? 1 John 2:28, there is shame sa dihang mga tubang kita kang Ginoong Jesucristo kung kita mga losers. Mauwaw ta. 1 John 2:24, let him, kaning him sa Ginoong Jesucristo, abide in you, pinagi sa pulong sa Dios. Do not underestimate Bible doctrine, because that's the only way nga si Ginoong Jesucristo maka-abide in us, makapuyo nga ni kanato. If we believers fail, kung mapakyas kita sa pagtuman sa protokolo nga plano sa Dios, unsaon na ta sa Dios? Disiplinahon ta. Si pantunon ta. And that is the divine discipline. Apan ang matag magtutuo man siya, luwas siya. Every believer's salvation is always intact, even though he is a loser. Di man na? Huwag hinumdumi. Nga ang pagkalabang magagahom sa Diyos and the free will of man always coexist. Kuyog na sila. Ang mga ganti sa magtutuo nga pildiro, mga escrow blessings in eternity, only are on deposit. Ingon nga handumanan for lost opportunities while on earth. A believer's life in time
sa iyang pagtuman sa plano sa Diyos ang kinabuhi. That's number one, in time. In eternity, no more execution. Wala na. Eternidad na na. Now, ang Diyos, buot kanato mga magtutuo, nga kita mahimong mananaog dinhi sa ikaduhang bahin sa plano sa Diyos. O dito sa ikatulong bahin sa plano sa Diyos. Phase 2 and Phase 3. Now, atong humanon ni karon ng atong paghisgot bahin ni Philippians 3:18-19. Si Pablo nagkanayon, believers who are enemies of the cross, their modus operandi was out of line. If we love this world, we become enemies of God. God is hostile to man because of man's evil. And man is hostile to God because of man's evil. So ang problema, dili diyan sa Diyos, kung dili diyan sa tao. Musta? Kita nimo 1 Corinthians 3:10 upon. Believers will build the foundation. Ang Bible doctrine na gigamit usab ni Hesus Kristo samtang dinhi siya nining kalibutan na sa una niyang pagani. Tungod sa atong pagkapakya sa pagtuman sa atong espirituanong kinabuhi, mawagtang we lose our eternal inheritance, but our eternal salvation remains intact. Manigi na. Philippians 1:20, I will not be put to shame in anything, but in all boldness. Christ at this point in time, eternal state, mao na siya ang maghuhukom. He's the judge. So therefore, we are mandated to take advantage of God's divine assets. Samtang niya pakitan nining kaduhang bahin sa plano sa Diyos. Phase 2. Ang umalikon nga ang kaluwasan is eternal, forever. That is why the principle always stands. Once saved, always saved. Divine discipline is imposed to a believer in two ways. Law of volitional responsibility and a believer's decision whether he wants to be a loser or winner believer. Ang usa ka magtutuo, dili siya makahukom sa lain usab nga magtutuo nga nagasinati og pagantos. Wa siya ikatungod. Only God knows whether he is suffering for blessing or he is suffering for divine discipline. Apan timani o hinumdumi ang rebound o recovery technique, imong pagpasig-uli ngadto sa Dios tungod sa imong paghimulag sa imong mga salang na buhat. Hingandi, admitihi, o kanang acknowledge them, enumerate, cite all those sins that you have committed. Mao na ang giingon sa Griegong pulong homologeo. Just name. See? Isugid. Because a believer who resides in the cities, yun siya espiritual ng mga assets nga magamit. Wala. It is only inside the operational divine dynasty kung sa ka magtutuo can make use of God's spiritual assets and be able to move forward sa iyang espiritualong kinabuhi. Wala by partiality with God in punishment. Wala. Colossians 3:25, for he who does wrong can be repaid for what he has done, and there is no partiality. 1 Corinthians 10:13, no testing will be given which is beyond one's capability, but God has a way of escape. Any suffering, isa unsa, in this world, dili na kini ikatandi to what believers will experience dito sa langit, where there is absolutely no more suffering. Wala. It's a thing of the past.
whatever the testing is, a mature believer can easily handle it. Tungod kay ana kaniya ang tanan ng mga divine spiritual assets sa Dios to advance him in his spiritual life. Teknon, sabot, inagak ng mga anak, mga tinunan. Don't forget the principle of God's plan. A right thing done in a wrong way is wrong. So, a wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way is wrong. Only a right thing done in a right way is right. That is the principle of God's plan. When any suffering comes to our life, hinumduman yun nato to focus our mind to the what the message that God does have to us by giving us this suffering. Do not focus your mind to the suffering, but focus your mind to what message does God have to me by giving me this suffering. Don't go to a person for advice. Ayaw. That's katawanan ka na. No. Mamando sa Diyos ayaw. Don't go to a person for advice. Pull, birahaw, kanang, sa tingan sa Visayan niya na, hulbuta. Hulbuta ang pulong sa Diyos. That's already in your kardiya. Yes, mong kalag. And apply it. Ang counseling gani is dili legitimate. Counseling is not legitimate for a doctrinal believer. It is Bible doctrine that is in our right lobe. Philippians 3:14, I press toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. Verse 15, therefore, let us, as many as are mature, have this mind, and if in anything you think otherwise, God will reveal even this to you. Now, ang usa ka magtutuo nga musakit sa Espiritu Santo, who grieves the Holy Spirit, has to take and learn the punishment so he can move forward sa espirituanong kinabuhi. We will never grow up if we cannot take God's punishment. Ang disiplina sa Dios, bahin kini sa kinabuhi sa magtutuo. The only purpose of divine discipline is unsa, to turn us around, na makaamgo kita from our personal sins. So, ako ning itambag kanimo, pinagi sa unsay prinsipyo pulo sa enjoy your suffering. Mostly, because in heaven there is no more suffering. Basta, pangutana. Kung sa may tuyo, baksin, karon ining pandemya na ito, ni mga kanlay, mga variant na yung Omicron, unsa pa na diyang mga what is the purpose of vaccination? Ano bang bakuna? To prevent us from illness. Basta? Kaya binimo, this is true in our spiritual life. God gives us preventive suffering in order that we will not experience the real suffering. Sabot, kitang tanan must go through some kind of suffering so we can move on sa atong espirituanong kinabuhi. Hinumdumi, everything that happens in our life has a purpose. God warns believers. Nagpahimangno, nagpasidaan ang Diyos kanatong mga magtutuo, pinagi sa 3 levels of divine discipline. Warning discipline, intensive discipline, and maximum discipline. Punitive preventive suffering also affects the future restraint of the believer being punished. That is to prevent the believer to make the same error. Sala.
like parental training. It trains the believer to follow rules to the letter. Busa, gamita ang 1 John 1:9 and keep moving. Ay, hunong. Kung man ka mo rebound, hunong ka na, no? For all you know, balik na po ka kung muhunong ka. So use 1 John 1:9, rebound, and keep moving. Hinom dumi. Whatever we do in life, there is always a corresponding consequence. Correct? O din matapos, kaya nga itong pag-isigot, pagtuon, ni nga itong tunanan nga giuluhan, the most fantastic life on earth. Magampo ta. Higala, kung ugaling mamatay ka karon na ibaw ka ba o may langit ka o may impyerno ka hangtod sa kangturan? Ang Biblia, pulong sa Diyos, nagkanayon ra ba? Ngayon mo ka nang mahibawan. Ipangutana ta kahigala, nining maong pangutana, sanglit mo kining labing minungdanong pangutana sa tibuok mong kinabuhi. So pangutanon ta ka, luwas ka ba? Are you saved? Now, dili question kung sakop ka ba sa kasimbahan, kung dili, luwas ka ba? Di pod question kung kinabuhi ka ba sa katala, hurog, dalaygong kinabuhi, kung dili, luwas ka ba? Now, we have to be saved. Kinahanglang maluwas kita. Higala, anong ka maluwas? Unas tanan. Kinahanglang mo angkon ka nga ikaw sa kamakasasala. Admit that you are a sinner. All have sinned and come short of the glory of God. Unya, kung kay gihimo bahay niya ng mga pagkamakasasala, then, dayon sa Roma 6:23, the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus. Mauna, higala, ang imong mga sala mo hinungdan nga nakabsan ka si Maya sa Dios. Kung mao na hinungdan nga, di gyud nimo matuman ang mga kinahanglanon nga iya sa Dios aron ka mahilangit. Karon, ang Dios nga Amahan nagatugon ka nato, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Imong tuhuan siya sa iyang gibuhat dito sa krus. Pagluwas ka nimo, paglukat sa imong mga sala, siya ang mibayad sa atong utang sa kasalanan. Pagkamatay siya dito sa krus, ang Diyos nga naghangyo o dagatan niya lamang nining kaluwasan sa pagtuo. Tuuhi lang si Ginoong Kristo. Tuuhi lang ang iyang gibuhat dito sa krus. Ug ikaw maluwas. Acts 16:31. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Salamat o Diyos nining grasya nga mong ipahimuslan. Inaot nga kinimay mong panalangin sa mong kinabuhi. Dada kami pagbalik ugma dinhi, aron kami makapadayon. Nining among adlaw-adlaw nga pagtuon sa mong pulong. Salamat sa among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry kinang tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo, among bugtong manluluwas. Amen.